Palihog manindog. Magampo kita. O Dios sa among amahan, nining santos nga Eucharistia imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaw ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam ug sa grasya, ug masayod nga makapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Gipahibalo ang tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlaw human sa ikaduhang misa diha sa kumbento. LM President. Ang Confraternity of Our Lady of Lourdes sa Diocese of Talibon magpadangat na usab sa tinuig nga Dicol Congress pagabuhaton kini sa lungsod sa Kandihay karong umaabot Pebrero 2, 2013. Alang sa dugang kasayuran, gihangyo namo ang miyembro nga motunga sa pagaymoon natong urgent meeting paghuman sa second mass. Nagpahibalo, call President. Gamay lang kayo mga igsuon, ako lang ipahibalo nga karong simanaha, sugod karong adlaw, isaulog sa simbahan ang National Bible Week, no? Nining tungura, gidapit kita sa simbahan nga magtuon, magbasa sa Biblia diha sa atong tagsa ka mga pamilya. Kunya sa sunod Domingo, ang paghimuon din sa atong simbahan before the first mass, adunay enthronement of the Bible, no? So kung gusto mo mutambong, idapit ka mo mutambong 15 minutes before the first mass, himuon ang Bible enthronement. Kunya ako ipahibalo karong hapon alas 4:30 ang atong Santos nga misa, kay sundan kini sa procession pasidungog sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Daghang salamat sa mga tao nga miuban kanato sa atong kasaulugan karon, ug sa atong pari, si Padre Dodong, ug sa atong choir, sa mga lay ministers. Pakpakan nato ang tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.